Iko ay pag-istorya. Prangkahanay na lang para dili mag lungi ang usa nga sakitan na lang. Super Migo ba, and welcome back to my YouTube channel. And for today's video is ay istorya ko ba nga about kanang bulagan, magbulag ba. Ang ako lang nga kanang kuan kanang para nako lang no kanang bulag magkigbulag gani ka kung nawa na kay gugma sa usa ka tawo dapat ditso nag istoryang bulag nili pas katsukoton, di ba? Muna ako ang tot niya imahapod. Kuan, dapat ro gani mo siyang prangkahan kung dili na jud mo siya love. Oo, muna siya. Muna siya prank. Inana ko ayoy. Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang dessert mo. Ayan na mo pa prank ka. Ana. Di ba Jai no? Jai. Bibilin. Kung wala na jud kay feelings niya, dapat Wala feelings. dapat let go. It's better to let go. Pero down, tinod jud pag istorya. No, kuan dapat na mo mutual understanding. I'm not full understanding. Tala, let's go. So unsay ikasulti nimo kanang makigbulag na ba na imong kuan ba ka relasyon? Unsay imuhang tot ana nang kanabang ditsoon ra kag bulag nga ditso nagpangka or pahago-hagoon pa ka nga kuan di ka replyan kanang i-ignore ka dili ka kuan ba? Unsay imong ikasulti ka bahin ana nga kuan naman jud mga tawo nga anak pa. Ang akong ikasulti, ganun ang uyabog ka na niya, huwag yung suta adaan. Dapat, una, yung sang panidan ba? Siya kay karon, ulahin ang mahay. Muna nga kamo, nga gusto pa, ay, paniid siya mo, dilitigtas das magbayi matag malaki. Hindi pumunta rito para lait-laitin, ha? Handaan mo, mura na. So unsa po imong tot anak pa curse kanang makigbulag ba niya? Kinahanglan pa ba nga tas unang istorya or so na lang jud ba para di na ta mahagog no di na Depende sa kas. Hindi usa ka kon bulagan kas laki, ang timan anila nga luoy kayo ka. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito, maita ulo ko. O kanang bayi ba kanang di ba kita laki mag-effort man kita. Unsay imong tot anang kanang paliko-likoon pa ng istorya, di reana nagka-replyan dayon o di man dayong mas busy siya pero unsay imong ikasulti ka ng akong ganahan ba kanang akong tot nga makigbulag na dapat diretso anay ra mag istorya ba di na pa sikot-sikot ba nga kuan unsay imong ika kuan na unsay tot nimo ana nga kuan Depende ko na sa kuan ng ilahang kanang sitwasyon. Kung unsa gani ilahang gika awayan bahay nana so dapat yun ay mga liko-liko. No? So ang uban pwede po diretsa tungod kay sa ilara po nga emosyon nga lagot kay sila. So asa man gyud preferred nimo nga break up nga kuan jud kanang prangkahanay or kana pang magpaliko-liko ay pag-istorya? Prangkahanay na lang. Kaya kayo, tandaan ninyo ang kasabihan. Stop, look, and listen. Para dili mag lungi ang usa nga sakitan na daan ba. So, murta siya super fam and bye-bye!